miulbo ana kog sunog sa mga panimalay sa City of Filter Site, Barangay Tisa ning Dakbayan sa Sugbo niadtong Lunes sa buntag. Sumala pa sa report sa Cebu City Fire Office ngang alarma sa sunog kay una nilang nadawat alas 11:35 sa buntag, kundi indali kining girespondihan sa Barangay Fire Brigade sa Tisa pag alas 11:41 nga susamang orasa giisa ang first alarm status. Apat tungod sa kusuga mulatay sa mga kasikbit nga mga panimalaya kay nakapaagad sa pag-isa second alarm status pag alas 11:53 kapinto nga sa oras usa gideklarar nga under control ang mao nga sunog. Milanat pa sa kapin 4 ka oras ang pagkikumbatis ka bomberuhan sa pagpaong sa sunog hangtod sa na-fire out kini. Dili mo minus 20 ka mga fire trucks sa responde sa mga dapita nga pinakadakong hagit nila maong kahuot sa dalan aron makaagyang ilang sakop og ekipo. Samtang sa inisyal nga taho sa sunog ito ang nagsugod kini tungod sa electrical issue nga nakapiktar sa 148 ka pamilya kung anaa sa 509 ka mga individual. Adunay pasiunang iyap nga 127 ka mga panimalaya ang napiktuhan diin 112 ang totally damage, samtang nabilin kay kategoryang partially damage. Kasamtang ang gipaymutang sa Tisa National High School ang mga biktima sa sunog, samtang giandam pa ang ilang evacuation site sa Tisa 1. Ang kasamtangan ang kagamanang dakbayan na pinaagi sa Department of Social Welfare and Services kay nagpasalig kamudalit og pagkauna o ginabang sa mga biktima sa mga insidente sa sunog.